Karon adlaw sa Huwebes sa ikanapulog lima nga semana sulod sa tuig. Ang ebanghelyo gahapon naghisgot mahitungod sa basihanan sa kaligdong ug sa awtoridad ni Hesus. Karon si Hesus nagdapit sa katawhan ngadto kaniya. Wala lang siya moingon, "Umari kamo," kundili, "Umari kamo kanako." Gipahimug-atan dinhi mao ang iyang pagkasiya. Gidapit niya ang mga tawo nga nabug-atan og gikapuyan aron makapahulay diha kaniya. Gidapit niya sila ug kita usab nga makigsuod kaniya. Ang pag-adto kang Hesus mao ang pagpakigsuod kaniya diha sa espiritu. Kay pinaagi lamang ni anang pagpakigsuod kaniya nga makakat-on kita gikan niya ug makapahulay. Pinaagi lamang ni ining pakigsuod kaniya nga makakaplag kitag direksyon ug kusog. Gawas ni ining pakigsuod kaniya ang kinabuhi gubot ug bug-at. Gawas ni ining maong relasyon magduhiraw kita diha sa kangitngit. Apan unsa man gayud ang anaa ni anang relasyon nga maghimo sa kagubot ug sa mga hagit sa kinabuhi nga masayon harungon. Mao kini ang walay kondisyon ug walay makapugong nga gugma sa Dios nga nagaawas sa atong kasing-kasing. Sa higayon nga kining maong gugma magpuno sa atong mga kasing-kasing, magsugod kita sa pagtan-aw sa tataw nga paagi ug makita nato nga ang mga butang na bag-o. Dugang pa, matul-id nato ang atong paingnan. Pamalandong. Unsa may akong tubag sa mahigugmaong pagdapit ni Hesus kanako sa pagpakigsuod nako kaniya. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Si Moises miingon sa Dios, "Kun adtuon ko ang mga Israelita ug ingnan ko sila, ang Dios sa inyong mga katigulangan nagpadala kanako nganhi kaninyo, ug mangutana sila kanako, kinsa may iya ngalan? Unsa may akong itubag kanila?" Ang Dios miingon kang Moises, "Ako mao ako." Ingna ang mga Israelita. Si ako mao ang nagpadala kanako nganhi kaninyo. Unya miingon pag-usab ang Dios. Kini ang isulti sa mga Israelita. Ang Ginoo, ang Dios sa inyong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaak ug ni Jacob, nagpadala kanako nganhi kaninyo. Mao kini ang ako ngalan hangtod sa kahangturan. Kini ang ingalan kanako sa umaabot nga mga kaliwatan. Adtua ug punduka ang mga kadagkuan sa Israel ug sultihi sila. Ang Ginoo, ang Dios sa inyong katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaak ug ni Jacob, mipakita ug misulti kanako. Siya miingon, "Nasayod ako ug nakita ko ang gibuhat sa mga Ehiptohanon kaninyo ug nakahukom ako pagkuha kaninyo sa Ehipto diin gidaog-daog kamo ug pagdala kaninyo ngadto sa yuta sa mga Kanaanhon, sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Perisihanon, sa mga Hibihanon ug sa mga Hibusihanon. Tabunok kadtong yutaa, ang akong katawhan mamati kanimo. Unya uban sa mga kadagkuan sa Israel, pangadto kamo sa hari sa Ehipto ug ingna siya. Ang Ginoo,
Ang Dios sa mga Hebreo nagpakita kanamo. Busa tuguti in taon kami pag-adto sa disyerto sa gilayon nga tulo ka adlaw nga pagbaktas kay maghalad kami ngadto sa Ginoo nga among Dios. Hinuon, nasayod ako nga dili gayud kamo tugutan sa hari sa Ehipto gawas kun pugson siya. Gamiton ko ang akong gahom ug silutan ko ang Ehipto pinaagi sa mga milagro nga buhaton ko didto. Pagkatapos ni ana, tugutan kamo niya sa paggawas. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo, sangpita ang iyang ngalan. Ipahibalo sa kanasuran ang iyang mga buhat. Hinumdumi ang katingalahang mga buhat nga iyang nahimo, ang iyang mga kahibulungan ug ang mga panghukom nga iyang gibuhat. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Nahinumdum siya sa kahangturan sa iyang kasabutan nga iyang gipalungtad sulod sa usa ka libo ka mga kaliwatan nga iyang gihimo tali kang Abraham ug pinaagi sa iyang panumpa kang Isaak. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Iyang gipadaghan pag-ayo ang iyang katawhan ug gihimo silang mas kusgan kaysa ilang mga kaaway. Ang ilang mga kasing-kasing iyang gipang-usab, aron ilang dumtan ang iyang mga alagad. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Gipadala niya si Moises nga iyang sulugoon, si Aaron nga iyang gipili. Gihimo nila ang iyang mga tilimad-on didto kanila ug ang mga kahibulungan didto sa yuta ni Hasin. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.